Atin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, radyo natin nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Magkabuhay na adlaw sub friends, buhay at makulay pabaghihapon nato ang life diha. Well, aniya na usabang programang maghatag og dugang kahibalo og impormasyon bahin sa pagbaturog maayong panlawas. Dalit kinato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Atiging kini ang inyong makauban sa EXL Health Trivia. This day, atong paghahisgutan ang bahin sa mga benepisyong kaayuhan nga mahatag sa pipila ka mga prutas, gulay, halamang gamot diri sa atong kalawasan. Una syempre, among ipahibalo diha kaninyo nga doon na usa ka herbal capsule nga nahimo ng parte sa life sa mga inilang profesional. Dili lamang dinhi sa atong nasod, kundi hasta na sa ubang kanasuran. O kini sila mao'y nagpamatuod nga epektibo ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement diha sa ilahang life ug layo sa sakit-sakit nga makapadayon sa ilahang mga pagpanginabuhi. Okay, kamo din ha, syempre tumarpod og EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement aron buhay na buhay ang life. Og ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement alang sa inyong kasayuran, doon na kini sangkap nga natural. Inugas na ng mga vitamin C, sodium ascorbate, vitamins B1, B6 ug B12. So dinhi na ta sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement kay kini napamatud-an ng epektibo, halal certified ug FDA approved. So dinhi ta sa tuang paghisgot sa atuang mga prutas, gulay ug halamang gamot nga makatabang sa pipilan nato ka mga gibating kondisyon sa atong kalawasan. O karon atong hisgutan ang bahin ni ining gulay nga sagad ginakaon sa mga Pilipino, ang repolyo. Ang nagkalain-laing parte sa tanom nga repolyo mamahimong makuhaan nato og mga chemicals o sustansya nga makahatag benepisyo sa atong kalawasan. Ang repolyo dunay sulfur, dunay usab kini alkaloids, amino acids, carbohydrates, flavonoids, glycosides, phenols, proteins, saponins, steroids, tannins ug terpenoids. Mamahimo usab makuhaan nato og vitamin A, B ug C ang mga nakaong parte sa repolyo. So ang dahon magisagad ginagamit ining panambal. Unsa ang mga sakit nga mamahimong matambalan usab sa repolyo? Kini mao ang ubo, kulugo, asma, kanang hubak ug kalakip na ang paltos, ulcer sa sikmura ug kining pagpanghupong. Karon, unsa usab ang kining ulcer sa atuang sikmura o peptic ulcer? Unsa man ni siya nga matang sa kondisyon? Asa man ni nato nakuha ug unsay mga sintomas niini? Unsay matawang sa repolyo? Kani atong sayron dinhi sa atong pabalik sa atong programa nga EXL Makabuhay Health Trivia. Excellent health, excellent life. EXL Makabuhay Plus. Danny B. Umpara Jr., 53 years old, Barangay Baguio, Davao City. Meron pong diabetes mellitus 2. Sabing lang doktor, puputulin talaga ang paa ko. Uminom ako ng EXL Makabuhay Plus capsule 3 beses, minsan pa nga 4. Nakita ko na mayroong kaibahan sa sugat ko. Gumaling na talaga siya 100%. Naghihikayat po sa iyo, subukan nyo uminom ng EXL Makabuhay Plus para gumaling din kayo na tulad sa akin. Balik ta dinhi mga friends, always sa kanunay inyuhang mga gustong masayran bahin sa inyuhang maayong panlawas. Atong paghahisgutan dinhi sa ato ang programa hatod kanato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Ang dietary supplement nga ginapangitan na sa kadaghanan tungod kay nakahatag kanila og benepisyong kaayuhan sa ilang panlawas. Tungod kay ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement gamagikan sa mga powerful active herbal ingredients ug lakip na mga vitamins ug minerals nga gikinahanglan sa ato ang himsog nga panlawas. Unsa ang sakit nga peptic ulcer? Ang peptic ulcer mao ni siya
ang ulcer o kaning samad sa mga pader sa imuhang bituka o tiyan o esophagus nga mamahimong maghatod o grabing kasakit sa tiyan. Gitawag kining gastric ulcer kung nakaapekto sa tiyan. Duodenal ulcer kung sa unahang parte sa bituka ug esophageal ulcer kung anaa sa esophagus. Kini gumikan sa impeksyon sa bakterya nga Helicobacter pylori sa mga pader sa mga agihanan sa pagkaon. Ang pagmatunog peptic ulcer o kining samad sa mga pader sa agihanan sa imong pagkaon nagsugod kung duna kay gamayng samad tungod sa mga asidong naa diha sulod sa imong tiyan. Kini kung ang asido nahimong isog na kaayo o di ba kaha mohina ang mga mucus nga nakabalot diha sa mga pader ug nagsilbing proteksyon kini. Ang mga gagmay samad ginapagrabe niya siya sa impeksyon sa bakterya nga Helicobacter pylori nga natural nga makita sa mga pader sa mga agihanan sa pagkaon nga mamahimong maghatod og kining pagpanghubag. Gawas sa reaksyon gikan sa asido sa tiyan o impeksyon sa bakterya, ang pagbatunog ulcer mamahimong tungod usab sa mga ginainom nga tambal nga mapalit lamang over the counter. Ang mga gikaingong tambal mamahimong maghatod og iritasyon ug pagpanghubag sa mga pader sa agihanan sa pagkaon nga moresulta na hinuon sa pagbaton og ulcer. Ang mga taong kanunay mo inom og ilimnong makahubog ug hilig manigarilyo ang kanunay nga makabaton og ulcer. Mutaas usab ang posibilidad nga makabaton ang mga taong ana sa edad nga 50 pataas. Mausab ang mga taong dunay gibati sa atay, bato ug baga. Gawas man niini, dunay mga nagingon nga mas taas ang kaso sa ulcer sa mga taong dunay history sa sakit nga ulcer sa ilahang pamilya. So, unsa ang mga mamahimong komplikasyon sa ulcer? Ang pagbatulog ulcer mamahimong mo resulta kini sa mas seryosong komplikasyon kung imuhang pasagdan. Mamahimo kining maghatod o grabing pagdugo sulod sa imuhang lawas o internal bleeding. Dunay posibilidad usab nga mabuslot ang mga pader sa imuhang tinai ug tiyan ug duna pa impeksyon sa uban pang naadiha sa imuhang sulod sa imuhang tiyan. Ang maong kaso gitawag kining peritonitis. Ug kung duna kay ulcer, unsa man ang sagad sintomas o bation niini? Ang pagpanakit o pagpanghapto sa imuhang kuto-kuto gikan sa taas, sa pusod hangtod na sa imuhang dughan. Pabalik-balik nga pagpanakit sa imuhang tiyan o pagsuka o kanang butdan ka, kawad-an ka og gana sa pagkaon, paghugno sa imuhang timbang. So gawas na ini ang mga sintomas nga mamahimong makadugang pa sa mga grabing kaso sama sa pagsuka nga dunay sagol dugo. Ang imuhang gibawas dunay sagol dugo. So kinahanglan magmainampingon na kita. Dili lalim nga daot ang ato ang tinai. Kinahanglan nga healthy kini. Ug ayaw kalimot nga ang repolyo makatabang usab dinhi sa imuhang gibati nga peptic ulcer. So mamahimong matambalan kini pinaagi sa pag-inom og duga sa repolyo. Ug aron nga mas himsog ang imuhang atay, ang imuhang kasing-kasing, ang imuhang lungs ug kidneys, ayaw kalimot tumari og EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Usa ka preventive immune booster multi-herb and prebiotic food supplement nga maghatag og dugang nutrients, mga gikinahanglang bitamina, minerales ug fiber sa atong lawas. Alright, kung doon na may mga pangutana o gusto ninyong mahibaluan bahin sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, tawagi ang numero 0917-728-1434. Ang EXL Makabuhay Capsule, mapalit sa mga butika diha sa inyuhang dapit. Aman, una ta magabulag-bulag, usa na usab ka bitamina para sa tuang kaluwasan, atong ihatag diha kaninyo. Kinutlo kini gikan sa basahon sa mga panultihon, Kapitulo 24, versikulo 19. Ayaw pagpasuka ang imong kaugalingon tungod sa dautan nga mga tao. Ni ikaw,
pagmasinahon sa dautan. Mga friends, remember, dili kompleto ang atuang adlaw ganto ang life kung wala si Lord diri sa atuang kasing-kasing. Hangtod sa sunod natong panag-uban, kini si Ate Ging diri sa tong programa pulo sa pagtulunan og impormasyong panglawas, EXL Makabuhay Health Trivia, kauban kanunay ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Buhay at makulay ang buhay sa EXL Makabuhay. Makadasig, makaaptik, makabuhay.